Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon. Ilabi na kanimo doktora ug abogada Lourdes Libres Rosaroso. Tawgalan ko sa nga ilmo. Niya magpuyo sa usa sa mga lungsod sa Sugbo. Dili kini akong suliran. Igo lang kong gisuginlan o gipamalihog sa among silingan nga silina sa pagpadangat ining maong suliran. Kining maong suliran kabahin silang silingan sa bukid nga nahimong biktima sa usa ka ngilngig nga krimen. Ug aron inyong isabtan, ingon ini ang dagan sa mga panghitabo. Nag-away na sa buong ang imong bana. Deden, naunsa ka ba? Wa na balay higayon nga mo pauli ka dinis ato, ha? Nga dili ka mo taho nga nag-away na sa mong magtiayon. Naunsa man yung taon mo, uy. Pasensya na, ma. Wa masab ko mag-andoy nga maingon ba ini ang kinabuhing minyo. Malas lang gyud ko sa lalaki nga ako napilit, ma. Og samtang sayo pa, mas maayo pa nga magbuwag mi. Ayaw ko na anak man, ha? Asa man di ka maloy sa mga anak? Pabara ba yung taon na? Deden, ang kaminyoon, dili binakbakan sa mga rosas. Hinuon puno kini sa pagsuway, puno sa mga kasakit. Kinahanglan nga kamong duha mag-adjust sa usag-usa. Isalikoy ka ng garbo o maoy paharia ang gugma o pagsinaptanay. Ikaw nga asawa, imong hunahunaon kung unsay makaayo makalipay sa imong bana. O ang bana usap, maghuna-huna kung unsay makalipay sa iyang kapika sa kinabuhi o sa iyang mga anak. Bisan ka, boss, basta malipayon, mao ka na'y labing importante. Naipaw ko, ma. Muna rin gusto na ako. Tapos, Luis, dili ko na maantos pang yung pagsakit na ako. Gawas ka gaano kayo siya kamot nga mo dapat na ako. Nangabihit pag yun siya. Basta, nakasiguro ka ba? Ako mismo ang nakakita nila ba? Natultulan ko na magali ang bahay sa mga babae. Nasundan ko si Luis. Baka ko siya. Pasangil lang iyang. Mag-overtime siya. Yan di ito. Ato siya sa bahay sa iyang kabit. Perlita mo ingay siyang kabit, ma. Kung ka mo ang yasa ko napit, kung sa man yung buhaton, ha? Kung ang tusan ko lang ang tanan, sama rin naghihikog ko. Sugaton nato ang tuig 2010 nga puno sa paglaom ug paningkamot alang sa katilingbanong kabaguhan, pagkaon sa matag lamesa, panginabuhian alang sa tanan, libreng edukasyon para sa mga kabataan ug dugang serbisyo sosyal. Malipayong bag-ong tuig kanatong tanan. Ang Globe Tattoo ay napatunay ang pinakamabilis sa mas maraming speed tests sa mas maraming lugar sa Pilipinas. RMN Radyo mo nationwide. Ang panag-away sa magtiayon, minsan ko din sa panagbuwag o pagpinirmahay nga sila, wala hilabdanay sa sag-usa. Sa pagbiya ni Didin sa ilang panimahe, iyang gida ang ilang bugtong anak nga si Ilin, nga nagpangidaron panadtong itungura og 7 anyos. Walang sa magtagad si Luis sa ilang anak, tungod kinitipo naman siya sa iyang kabit nga si Perlita. Unya, tulo ka muna nakalabay, nakigsulti si Didin sa iyang inahan. Ma, kinahanglan naman ang kamot ko nga makabuhi sa akong anak. Tiwa na magtagad pa si Luis. Bisa na lang sa among anak. Nagkauna-una ko mga manarbaho ko. O ibilin ko lang sa ninyo si Ellen, ha? Kaya asa ka man dahil manarbaho? Sa abroad, ma. Nang-apply ko isip domestic helper. O nadawat mo ko. Andam na ang tanan ko mga papeles nga di kinahanglan. O sa dili madugay, mulargan ako sa Italy. Sa Italy ka manarbaho? Pagkalayo intaw ni ato napita, Didin. Nahibaw ko, ma. Antosan ko na lang ang akong kamingos sa kong anak. Ano na akong kapangandaman na iyang kaugmaon. Kung ano lang ko sa ito napit minarbahong ma, huwag ko'y asinso. Pilaro ka na usuldo. Ipasa
Sali ko ni mo, ma. Nga kadabuhan, magpadako kwarta ninyo din eh. Kamu na'y bahala sa kong anak ha. May mo ba, ma? Kung mao ka na imong gusto, nahala sige. Kami ang bahala ni Elip. O ikaw, pag amping bayain taon sa imong kaugalingon, Deden, ikaw rang usa dito. Dili mi makayano sa pag-apas nimo kung simba ko magkasakit ka man. Ayaw kabalakan ako, ma. Ikaw, og sa ilan nga akong anak, ang akong inspirasyon sa akong pagpanarbaho sa gawas. Ma, nagpadala sa kwarta si Manang Diden. Salamat kung mao ka na. Buutan kayo ang imong maghuwang day. Dito man yun niyang iyang gisaad. Og tungod sa kwartang gipadani Manang nato, ma. Daghan na itong mga butang-butang dito sa bahay. Arang-arang ng atong kahintang. Kaluis Ginoo na kita magkalisod. Ug may mga binuhi na sabtang mga hayupan. Kung mo pauli na unyang maghuwang mo, nakasiguro kung malipay siya kung makakita sa abot sa iyang paningkamot sa gawas. Uy, hala. Agoy, nalimot man kumauwi. Hapon naman di ay. Kuhaan ko na si Ellen sa eskwelahan. Ay, nala, sige. May gabi, Mrs. Maayong gabi, Isam. Unsa may ato ninyo? Maligyan lagi bighabol. Gamay naman lang ni. Palitan lang ni. Kay aron kapauli mi sa amo. Habol? Ay, hindi lang ko dong kay daghan man ni habol. May anak man gud kong tuwa sa gawas. Magpadadanan man siya namog mga gamit dong. Lakip na mga habol. Day ba? Kuan. Mahimo ba og muhangyo lang ni? Ako og kanang duha ko kamakauban nga ani lang sa pagpalabay sa kagabion sa inyo. Kay wa man tingali roy kasakyan na mo pauli sa Cebu. Hala, sige. May bakante man ning usa ka kwarto dong. Anha lang mo katog. Salamat. Salamat. Ma, kisa ba nang tulog ka mga tao? Nanghangyo nga hilang sila magpalabay sa kagabion sa ato. Kaya wa naman sila kasakyan balik sa Cebu rong orasan. Sali ka man dayon, uy. Kapag gali makasiguro kung tarong ba na sila? Lailin, ayaw gani hukming imong isig ka tao. Makasaka pa ya, anak. Mas mayo magitunta ng managana ta ba? Delikado na parang panahon na. Nga pulos pa ta mga babae din eh. Gusto na ba? Mga tuog na ta. Oy, mura magmay nanuktok. Mubangon ko. Oy, nga no? Ginunggab ko ni mo. Gibanas-banusan sa tulo ka mga lalaki sa paglugo si Dailin at tubangan sa patayng lawas sa iyang inahan nga si Paula. Salamat na lang, kay bisan pa man sa grabing kahadlok nga gibati sa bata nga si Ellen, nakahigayon pa siya sa pagpalayo ug iyang nalatas ang duha ka bungtod di nahimutan ang bahay sa una nilang silingan nga gihinganlan og Lina. Ang akong mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa may angay buhaton aron makaangkon og justisya ang kamatayon ni Nang Paula ug ang pagkabuang ni Dailin gumikan sa pagtabang og lugos sa tulo ka mga lalaki. Ang bugtong saksi sa maong panghitabo maura gyud ang bata nga si Ellen. Ikaduhang pangutana, kung madakpan man ang mga tagsa gawa sa ilang pagpatay ng Paula,
ug paglugos ni Dailin. Mahimo ba sad silang kapasakaan og kaso nga pagpanulis? Kay nawa man ang kwarta nga nagkantidad og 150,000 pesos ni Nang Paula. Ikatulong pangutana, unsa may angay namong buhaton aron madakpan gyud ang matag saha? Kinsa may among dangpan aron makapangita sa tulo ka mga lalaki nga mo'y nagpasipa sa inahan ug anak? Katapusang pangutana, hanto din ang higayuna, wa pa'y nakapahibaw ni Didin bahin sa nitabo sa iyang inahan ug igsuon dinhi sa Pilipinas. Kay nagpanaga naman kami sa pagpadangat sa maong daotang balita ngadto ni Didin didto sa Italy. Gusto ba kung pahibaw ni Lina si Didin nagipatay ang iyang inahan? O gitabangan og lugos ang iyang manghod o nidangop na lang sa ilang silingan ang iyang anak? Palihog, tabangi og tambagi kami. Daghang salamat, kini ang akong suliran. Ilmo. Mga iso natong sawan, ang sugilanon ni Ilmo ang nagpadala sa sulat usas mga baryo, barangay sa Balamban, Cebu, apan sa dili pa. RMN Davao. Radyo mo nationwide. MN Davao. Radyo mo nationwide. Karon si Lina ang nag-asoy kay siya may gidaganan sa bata nga nangayo og panabang. Si Paula ang inahan nga lula ni Ilin. Si Dindin anak ni Paula na minyo ni Boy. Adili, si Dindin ang anak ni Paula nga naminyo ni Luis. Si Ilin anak ni Dindin og ni Luis. Gibahig nato ang sugilanon kay third party naman ang nagpadaan sa sulat. Ang sugilanon nagsugod. Si Dindin nga anak ni Paula na minyo kang Luis. Di malas ang kaminyoon. Kay si Luis gaan og kamot og ang iyang asawa nga si Didin magpunay kayo ka bunog kay ang favorite nga pastime ni Luis ang pagkulata sa iyang asawa nga si Didin. Usa ka higayon nga wa nakagwanta si Didin sa iyang bana nga si Luis mi uli nga tus iyang inahan nga si Paula ug iyang gida ang iyang bugtong anak nga si Ilin. Gibiyaan niya si Luis sa hingpit. Nakahukom si Didin nga manarbaho sa Italy isip domestic helper. Mihangyo siya siyang inahan nga si Paula nga muprinda og yuta aron makabayad sa placement fee. Usa ka gabi sa ato pa si Didin dito na sa Italy ha. Si Didin pertigyong magpada og kwarta sa iyang inahan nga si Paula. Nabaniog siguro nga si Paula daghang kwarta gikan sa Italy. Usa ka gabi dunay tulo ka tawo nga manunuroy og mga habol. Ning hangyo ang tulo ka laki nga anha na lang sila magpalabay sa gabi sa balay ni Paula kay wa nay kasakyan nga sakyanan pauli sa lungsod. Ginoo pagkagabi na gipatay si Paula, girep ang anak ni Paula nga si Dailin manghod ni Didin ug ang anak ni Didin nga si Ilin nakaikyas og midagan ngadto sa balay ni Lina kining atong narrator silingan. Si Didin atong tungura halos wa pay buot pero ang bata na sayod nga dunay daotang hitabo siyang lula Paula kay gipatay. Dunay daotang hitabo sa iyang ate Dailin nga manghod siyang inahan nga si Didin. Ang bata nakabaton og sayo nga pagsabot nga kinahanglan mangayo siyang tabang. Maunang buhi si Dailin. Pangutana, doktora namatay sinang Paula. Unsaon man namo pag pangayo og kaangayan nga wa man mailhi ang mga tawo nga nagpatay sa tiguwang? Ang bugtong saksi, ang anak naman lang ni Didin nga si Ilin. Ang tubag, layo ba kini sa lungsod? Wa ba'y tanod sa palibot? Nganong yan naman ang tulo ka tao nga miihaw ni Paula, unya wa gayoy kalibutan ang tanang silingan? Hilit gayud siguro kining balay ni Paula. Maigo gyud nigtiway ang kamatayon ni Paula kay wa manggi makatumbok sa mga laki nga nagpatay kaniya. At pasumpay pangutana, ang nakaparat pa gayud doktora kay human sa paglugos ni Dailin manghod ni Didin nabuang kini. Parihara nga naawaaw ang kalibutan kay gipatay si Paula, girip ang kamanghuran niyang anak nga si Dailin. Ang tubag day nga pariha ang mahitabo sa kamatayon ni Paula sa paglugos ni Dailin. Kay si Ilin may karatil magdagan aron mangayog tabang sa silingan nga si Lina. Ug ang bata wa pay gahom pag-ila ni atong tulo ka tawo nga yano lang gayong mipatay ni Paula ug milugo sa iyang kamanghurang anak nga si Dailin. Maigo gyud og diway ang kamatayon ni Paula ug ang paglugos ni Dailin. Ikaduha, unsa maning krimen doktora nga tinuyo nga pagpatay? Di ba murder? Ang tubag murder gyud kay giplanuhan man atong tulo ka tawo. Nagpasumangil man tong tulo ka tawo og lukdo-lukdo
mondo og mga habol. Ang katuyuan di ay pangawat man. Wa pagid sila matagbaw sa pagpangawat, gilugos pagyud ang kamanghurang anak ni Paula nga si Dailin. Papasumpay pangutana, malain ba ang kaso nga rape sa pagpatay ni Paula? Natural kay si Paula gipatay, si Dailin gi-rape. Laing kaso kana. Dili kana. Side effect sa pagpatay ni Paula ang pag-rape. These are two separate criminal offenses. Doktora, ang kwarta nga nawagtang ni Paula 150,000. Unsaon man paghatag og kaangayan nga gipatay siya, gikawatan pa. Ang tubag, gipatay si Paula kay nahadlok sila nga makaila si Paula nila. Si Dailin wa nila patya apan gilugos. Sulagma lang nga nabuang si Dailin og dili katuuhan sa pulis ang asoy saysay. Kay kun wa pa mabuang si Dailin, makasulti gid sa pulis sa mga personality sa tulo ka laki nga mipatay siyang inahan ug milugos kaniya. Sa ato pa nag-anupong ang dimalas, patay si Paula, nabuang si Dailin. Ikatulong pangutana, asa man mi mangayo og tabang, doktora? Ang una ging pangayo og tabang ang mayor sa lungsod. Ang mayor sa lungsod mo pahibaw sa chief of police sa lungsod. Ang chief of police magpahibaw sa NBI sa probinsya. Doon ay networking sa police ug sa Cebu Provincial Police Office, PPO, CPPO. Kay magmanhunt man ni sila, magsuroy man ni sila sa mga silingan nga nakakita adtong tulo ka tawo sa katapusang higayon sa wa papatya si Paula. Close networking kini sa local government, sa local police, magasugod sa mayor, moadto sa Provincial Police Office ug mangayo pagigtabang sa NBI. Haron lapad ang pagsiksik sa kasilinganan, kinsay nakakita sa tulo ka laki nga didto punta sa balay ni Paula. Kaupat nga pangutana, insakto ba sa doktora nga magpada kamig suwat ni Didin sa Italy? Tug-anan siya sa kamatayon sa inahan? Tug-anan siya sa paglugos ni Dailin nga iyang manghod nga nabuang? Ang tubag maayo gayud kay wa na may lain makatabang sa pamilya kundi si Didin na ay iyang anak. Unya si Dailin nabuang, kinsa may manubag sa ilang kabuhian ug sa ilang maintenance. Sulatan gayud si Didin aron makatabang siya pagtampo sa trabaho sa local police, sa provincial police ug sa NBI. Akong pamahayag, kining Balamban dako nga lungsod. Ang local police dunay kasinatian ug dunay impormasyon. Kinsa kining mga tawhana nga nagsuroy-suroy tibok adlaw, nagpatuo nga negosyante sa mga habol nga ibaligya apan dagko diayng tulisan. Kining localize na unya sa vicinity kay North Cebu, Mid-North man kining Balamban. Kining ka-localize na unya ug dunay mga taho diha sa North nga kining mga tawhan nagalaroy-laroy ug ang katuyuan dili ang pagbaligya sa mga habol ug moskitero kundi ang pagsiksik ug pagtumbok kinsay mga kwartahan ug kinsang kabanayan tuwa sa abroad ug nagpada sa tanang panahon ug sa tanang higayon ug sa lapit. Inighuman ni ana mo coordinate ang local police sa Balamban sa Cebu Provincial Police Office ug ang tanang kasayuran ilang tigumon og magbuhat gilayon og sketch kinsa kining tulo ka laki nga nagpatay ni Paula og milugos ni Dailin. Ikaduha, tungod kay North District kini makapangayo gayud kamugtabang ni Raul Del Mar. Si Raul dili gyud maghinuko pagtabang sa tanang constituente sa Norte. Doolon gayud si Congressman Raul Del Mar. Ikatulo, ang NBI Region 7 maayo kad sab kana sila kay duna naman kana sila police profile na ana sila mga picture sa mga badlungon sa Katilingban sa North District. Ila na kanang i-localize, i-pinpoint, i-close in. Haron mulutaw kinsa kining mga tawhana nga dunay binuhatan nga dautan diha sa North nga bahin sa Subo. Ikaupat, ang bugtong paglaom ni Paula ug ni Dailin, si Didin nga muuli dinhi sa dakbayan ug lalawigan sa Subo. Aron atimanon ang iyang panimay siyang inahan nga si Paula. Pag-atiman ni Dailin iyang manghod nga nabuang ug pag-atiman siyang bugtong nga anak nga si Elin. Kinigayod ang buhaton Lina kay ikaw manggid ang nangugat. Pagtaho ni ani buhatat kini sa labing dali na panahon. Mangigsuon salamat sa pagtubay sa tulog nun hangtod sa sunod sugilanon dinhi gyapon sa kining akong suliran gikan sa RMN Cebu, Stasyon DYHP, Tatak RMN. Daghang salamat.